Diyan na po akong imukbang na po karong gabi una. Datay rice. Datay menudong manok. Ug dapo tay ginagmay na baboy. Dapo tay kasab na tinunuan mga kabraks. Dapo tay lami ang pansit pang habang buhay mga kabraks. Atong pantulak mga kabraks tay soft drinks, coke. So mga kabraks, let's do it. Kaya mo si Brax. Me pa Kaya mo cellphone. Kaya mo cellphone. Sir. Mga kabraks. Papa? Yan o. Mga kabrak, laboy manok na to. Lami ang manok. Chicken naman eh. Chicken? How ba na apakog? How? Di ako pong anak mga kabraks. Kamukan kayo. Sa atom ni anak. Normal man yun na. Sir? Okay, thank you. Dapoy atong pineapple kita kang pinya daw kita gagos kong anak. Napagim. Nakakong sa kong anak. Pagka very good sa kong anak. Yan pa. Yung prinsipa pa. Bilang ka ba kaya? Umilang kasab. Pati mo cellphone to na. Kuman to charge. Kuman to charge. Robot. Ha? Robot. Di na tinubat eh. Robot. Yaku Brax, lami kayo. Kaya ka Brax, nag-sponsor na ka Brax akong suon
si Mitchell Yaon ang nag-sponsor aming pagkaon. Di akong gi-sponsoran kay ganahan ko sa magtanaw sa magkaon ko. Shout out diay kang Names TV. Shout out. Tulog ka na. Sanay ta. Lubat. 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 Nabligod ba na ko anak ay kaya nang hipos man noon. Black Brax. Koko ba? Hmm. Koko ba? Hmm. Ya boleh. Ayun na betul. Box. Tingnan mo yung pancit ka, Brox. Sponsor na ni mga kabrag si akong sister si Mitchell Yaon ng ping pagkaon igipahaton ni karon para din na iyang ma-request ang iyang gusto niya ako na magmukbang ko. Salamat na, thanks God. Mga kabrag, sa nilang kutob. Salamat.